Kasaulugan sa adlaw na tawhan ni Birheng Maria sa Divine Mercy Shrine sa El Salvador City, Misamis Oriental, gidayo sa mga debotong Katoliko. Dugang detalye sa report ni James Paulo Yap. Matag September 8 kada tuig ginasaulog sa simbahang Katoliko ang Nativity of the Blessed Virgin Mary o ang birthday ni Mama Mary. Busa gidagsa sa mga deboto ang Divine Mercy Shrine sa El Salvador City. Ang pamilya ni Ninita Beltran may biyahe pa gikan sa Davao City aron makasimba sa simbahan sa mismong adlaw na tawhan sa Birheng Maria. First time yun. Kami. Kay mo, wish mo kami namin niya sa una, nakatubig di pulog. Di man ko may malabyan. Dali mo ko na kung bana kay pampun ba karon. Amo gyud gituyuan anhim diri kay na lang. Kalayon Ginoo. Gihimo sab kining higayon sa pamilya ni Joan Cloma nga makasimba pagbalik sa Divine Mercy Shrine nga wala nila mahimo kaniadto tungod sa pandemya. Happy. Kuan ginawa ng pag-ani. Kasalamat mi nga wala nga kuan. Hapsa imong pag-ani. Gikalipay sab sa management sa Divine Mercy Shrine ang hinay-hinay nga pagbalik sa mga deboto karong anaa sa mas luag nga quarantine classification ang rehiyon. Gibana-banaang anaa sa 4,000 ka mga deboto ang mibisita sa shrine alang sa kasaulugan. Naamang ti mga pilgrims from South Cotabato and then Davao who just came here just yesterday. So dili man pud namo pwede nga amo pud sila nga ipagawa. So we have to make sure for them nga comfortable sad sila. So amo silang gipastay in the church, no? We have plenty. So daghan gid ang ato ang mga pilgrims nga nakabisita karon compare sa mga nangagi nga tuig, especially the pandemic na time. Alang sa mga buot nga mobisita, abli ang Divine Mercy Shrine matag adlaw gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 6 sa hapon. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.